and worship Jesus Christ. I will sit down and take the time to think of Ang mga binati o minahal kong matalonon. Okay guys, kadtong masuroy o matalong boardwalk guys. Di na tayo tindahan dire na naidapit na himutang sa Children's Park. Anya mapanig atong baligya kay mao pa may pagsugod na to o musuroy-suroy mo dire. Doon na tayo makaon ha mga nani dapit sa Children's Park na tindahan. Lamis-lamisa ra guys aron ato ning paningkamutan nga mudaghan pa ning atong baligya kay sa atong budget gipit man taron, pero atong i-try atong the best nga mobalik tong pareho sa una nga negosyo nato diri sa Matalong Boardwalk. Ako mang hinaot nga inyo kong suportahan aron mas daghan ng adto na natay tindahan diri sa Matalong Boardwalk guys. Kay mao ni nya mao ni kuan Matalong Boardwalk natay tindahan diri dapit sa Children's Park nga atbang ha. Okay, today is Friday niya July 9, 2024. Ako mang hinaot nga inyo kong suportahan guys sa akong tindahan, munting tindahan sa Matalong Boardwalk aron makapalit na tagbo guys. Charot kayo guys na. Tinoy bitaw. Maningkamot nga mobalik ang mura pag unsay ranggo guys, so pagara-gara bitaw mura unsay ranggo. Tinoy bitaw. Atong try atong the best nga mobibo ang Matalong Boardwalk para sa una. Ako mang hinaot nga inyo kong suportahan guys sa akong pagtinda diri sa Matalong Boardwalk aron mo mubi kani atong baligya diri soft drink sa aw pancham nya mga sitsaron ug kinde ug sigarilyo kana katong ganahan mo tabako natay baligya diri. Okay, ako mang hinaot nga inyo kong tabangan diri sa Matalong Boardwalk. Upalit na mo diri nya magdarat tag balot karon kay wa maghang amo sa balot kuan sa laman tong tinda diri chicheria mo ni baligya guys na to no. Pinobre pero aron ang musuroy guys wala di naman kuan atong paningkamutan gihapon nga modaghan atong baligya diri aron ang musuroy di na maproblema kung unsay makaon-kaon. Okay, iko pipi tinoray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan og kalambuan diri sa lungsod sa Matalong.